sa dito pa ko sa seminaryo na destino, dihayo sa kay gayon nga na ako'y nasakpan ng mga seminarista tulo ka buok wa muapil sa misa, wa bisimba nangatog sa dormitory. Mao to nga pag panahon sa tingdula pagkahapon niadtong adlaw akong ipaadto sa among oratory, sa among prayer room sa seminaryo. Akong ipaluhod, akong ipaampo. Nataybigan sad nga adto nga puna ang ilang mga ginikanan na bisita nila sa seminaryo kay kanang hapon mamanating bisita dito sus nangutana asa man si kuan ningon dayon nga nato asa oratory gipaluhod ni Padre Julian gipaampo. Hala, yaw-yaw nila lang, suko kayo, lagod kayo, ha, bantay ni Paria, ato ni report, bantay ni Paria, ato ni social media, bantay ni Paria, ato ni reklamo, ato anak, di paluhod. Ako sila di istorya. Suko kayo sila, ningon ko nga, time sa dili pa mo masuko, pangutana sa mo, kung unsay ilang iampo, nga naman niya, no? Pumunta na sa ako, kung para kinsa ang ilang pag-ampo. Kinsa man niya, pumunta na inyong mga anak. Kung ilang anak, ilagi pumunta na. Ningon dayon sila, ang mga anak, no? Bitaw ma, bitaw pa. Gisugo yun ni Padre Julian sa pag-ampo. Alang kaninyo. Nag-ampo mi. Alang kaninyo. Nga maayo mo panglawas, nga padayon mo sa pagbinutan, nga padayon mo sa pagpatrabaho. Sus, mura sila nahilis. Kaya di ay ang ilang mga anak, tuod, di paluhod, di paampo, pero nag-ampo alang kanila nga mga ginikanan. Usahay mga igsuon, usahay, dili ta makatukad, unsay kabaturan, dili dayon ta makasanong unsay tinuod nga naman tungod kay usahay na obsessed ta sa kaugalingon. Di ta maminaw sa uban, di ta makadungog sa sulti sa uban. Dili ta consider kanila ang atong madunggan, ang ato ra gayong kaugalingon. Nga naman tungod kay nagtuo man ta nga kita ray sakto. Nagtuo man ta nga kita ray tinuod. Nagtuo man ta nga kita ray kamao. Muna nga, di ta makadungog sa uban. O labi na gayon, dili ta makadungog sa Dios. Dili ta makapaminaw sa mensahe. Nga naman kay lagi, ang ato madunggan, ang ato ra makagalingon. Karon, atong madungog ang mensahe sa Dios. Diha sa pag-aubos, atong mailhan kung kinsa ang Dios, kung unsa ang Dios. Diya sa unang pagbasa, nakadungog kita nga ang Dios mismo mingon nga palagputon ko kanang tawhana gikan sa iyang trono. Nga naman kay ang nagdumala sa mong trono wala na nagpaubos, wala na naminaw sa Dios, wala na nagpatalinghog sa Ginoo. Bingon si Yahweh, palagputon ko kanang tawhana sa iyang trono. Diha sa kadawang pagbasa, sulat ni San Pablo, bingon sa Pablo, pagka-bright mo Ginoo, pagkatulukibon sa imong kaalam, kinsa may nagtudlo nimo, kinsa may nagtutor nimo, di man nimo kuhaan ang mong kaalam. Kung sa katapusan, bingon siya nga, dahigon ang Diyos. Iya sa Diyos ang himaya nga walay katapusan. Amen. Ningon San Pablo. Bisan sa iyang pagkamayng laki,
nagpaubos siya atubangan sa Ginoo. O diha sa Ebanghelyo nakadugo kita sa diha nagipungutana ni Jesus, kinsa man ako sumala sa mga tao o kaninyo sumala ninyo, kinsa man ako. Si Simon Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Og si Jesus ningon, Simon Pedro, anak ni Jonas, bulahan ka kay kining kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsa, kundi gihatag kanimo sa akong amahan. Ang maong kamatuoran, ang maong kahibalo, ang maong pagkaila ka Kristo, gikan sa Dios. Muna nga si Saint Thomas Aquinas, no? Kini si Saint Thomas Aquinas, bright kini nga tao, pagkadaghan sa iyang bisulat, pila ka volumes, usa ni siya ka philosopher, usa ka theologian. Gani hangtod karon gitun-an pa kining iyang mga sinulat dugay ng panahon. Apan kausa nagampo siya kunya nakadawat siya og revelation gikan sa Ginoo. Kung sa ingon si Thomas, ingon siya, all that I have written seems like a straw compared to what has now been revealed to me. Ingon siya nga, ang tanan akong isulat, sama na go'y hinungdan, sama na go'y kahulugan, kundi tandi sa pagkatao ni Jesus. Kundi tandi sa unsay gihatag kanako sa Ginoo. Mga igsuon, mao kini ang hagit anak kanato. Naunta kita, kung buot kita nga makatugkad sa kaalam sa Dios, kung buot kita nga mahibalo unsay pagbuot sa Dios, kinahanglan nga naata diha sa pagpaubos. Kaya kung kita dili mo paubos, di ta makadumog sa mensahe sa Ginoo. Ang atong madunggan ang ato rang kaugalingon. Pananglit mga ginikanan, no? Mga ginikanan. Usahay mga ginikanan, ang inyong madunggan, ang inyong kaugalingon. Ang bana, ang inyong madunggan, ang inyong kaugalingon. Ang asawa, mausad. Kabisan ng mga pare, no? Kabisan ng mga pare, nagtuobi nga bright na kaimi, no? Muna nga naayos yung tinamo, sus, sama na miskin sama ka bright na kayo mga pare. Dahil usahay kayon, bago kong pare niyan ito, dihay natipuna mo sa pundok, usak ka karaang pare. Ningon siya nga, mga padre, hinundumikili. I want you to remember this. Ningon siya, the longer we are in the ministry, the more difficult for us to be humble. We no longer listen. We no longer consider others. We become absolute. We become the truth. Kabante mo, usahay ang mga pare. Brahit ni sa asa. Na yung mga pare uban, brahit sa kanang sa mga building, brahit kayo. Magbuot pa kayo sa architect, magbuot kayo pa kayo sa engineer, no? Ngayon ba mga pare, brahit kayo bahit politika? Magbuot pa sa mga politiko, magbuot pa sa mga abogado. Ingani ba, no? Ingani, no? Dili lang mga pare, murag ato ding struggle tanan, no? Nga maglisod ta pagpaminaw sa uban, samot na maglisod ta pagpaminaw sa Ginoo. Mubulis ang hagit alag ka nato. Naunta kita makabaton o kasing-kasing nga mapaubsanon. Aron sa imo ni ana diha sa itong pagpaubos, atong madawat, atong mapaminaw, atong maaninaw ang mensahe sa Dios nga ri kanato. Sama ni Simon Pedro. Si Simon Pedro diha siya papaubos, gihatag kaniya ang kamatuoran
bahin ni Jesus. Muto nakaingon siya, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. O pinaagi ni alang mao pagpaubos ni Pedro na nahimo siyang instrumento pagpatunhay, pagpalambo sa simbahan. Kita usab mga igsoon. Mamahimo sa kita nga instrumento sa pagtukod sa simbahan kung kita ato madawat ang mensahe sa Dios pinaagi diha sa pagpaubos. Amen.